Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Niya nata sa Lunes sa Oktaba sa Pasko sa pagkabanhaw, padayon nato nga sination ang kalipay nga gihatag sa Ginoo tungod sa iyang kadaugan batok sa sala, batok sa kamatayon o batok sa yawa. Atong padayon sad nga iampo nga unta magmadaugon ang mga katawhan batok sa mga sala, labi na gyud ang atong mga leaders sa mga nasod, leaders sa atong simbahan nga makabuntog usab sa ilang mga sala. Ato sang pasalamatan ang Ginoo, padayon natong iampo ang atong mga benefactors and donors nga mibansay sa mga buhat sa Ginoo, labi na ang pagkamanggihatagon pinaagi sa pagsigi nila palit og slot sa atong mga proyekto dinhi nga unta hatagan sila sa Ginoo sa kalipay nga Diyos nun nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, ban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, gipasanay mo kanunay ang imong simbahan pinaagi sa bag-ong mga anak. Itugot kanamong imong mga alagad nga huptanamo sa among kinabuhi ang sakramento nga gidawat namo diha sa pagtuo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa adlaw sa Pentekostes, mitindog si Pedro uban sa napulog usa ka apostoles ug sa makusog nga tingog miingon kanila, mga igsuon kong Hodeo ug kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Mga taga-Israel, pamati kamo. Si Jesus nga Nazaretnon, usa ka tawo kansang Dios nung buluhaton sa matinaw, gipadayag kaninyo pinaagi sa mga milagro ug sa mga katingalahang butang,
o mga ilhanan nga gibuhat sa Dios pinaagi kaniya. Kamo mismo nasayod niini kay dinhi man kini mahitabo. Ang Dios sumala sa kaugalingon niyang laraw ug pagbuot, mitugyan kang Hesus nganha kaninyo o gipapatay ninyo siya sa mga makasasala, pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. Apan gibanhaw siya sa Dios o giluwas gikan sa gahom sa kamatayon, kay dili mahimo nga bilangguon siya sa kamatayon. Kay si David miingon mahitungod kaniya, nakita ko kanunay ang Ginoo sa atubangan ko, kay ania man siya sa akong tuo aron dili ako mataro. Tungod niini, magsadya ang akong kasing-kasing ug ang akong mga pulong puno sa kalipay, ug ako bisan tuod mamatay, magmalaumon, kay dili mo biyaan ang akong kalag dito sa kalibutan sa mga patay. Dili mo itugot nga madugta ang buotan mong sulugon. Imong gipakita kanako ang mga agianan paingon sa kinabuhi, o pinaagi sa imong pagpakiguban kanako, ako mapuno sa kalipay. Mga igsuon, kinahanglan isulti ko kaninyo sa matinaw ang mahitungod kang David nga atong patriarka. Namatay siya o gilubong, o ang iyang lubnganan ania pa dinhi hangtod karon. Propeta siya og nahibalo sa gisaad sa Dios kaniya. Nanumpa ang Dios nga himuon niyang hari ang usa sa mga kaliwat ni David, ingon nga si David hari. Nasayod ng daan si David sa buhaton sa Dios, busa naghisgot siya mahitungod sa pagkabanhaw sa Mesiya sa iyang pag-ingon. Wala siya biyay dito sa Hades, ang iyang lawas wala madugta. O gibanhaw sa Dios kining maong Hesus o kaming tanan mga saksi niini. Gituboy siya ngadto sa tuo sa Dios o gidawat niya ang Espiritu Santo sumala sa gisaad sa iyang amahan o ang inyo karon nakita og nadungog mauna ang iyang gasa nga gibupo niya kanamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ampingi ako, O Diyos, kay Ikaw man ang akong kalauman. Ampingi ako, O Diyos, kay Ikaw man ang akong kalauman. Ampingi ako, O Diyos, kay nagadangop ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, Ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, Ikaw ang akong bahin, ug akong kupa. Ikaw ang nagalig-on sa akong swerte. Ampingi ako, O Diyos, kay Ikaw man ang akong kalauman. Daygon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako. Bisan sa gabi nagpahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko ang Ginoo kanunay sa akong atubangan. Kun anaa siya sa akong tuo, wala ako'y kahadlukan. Ampingi ako, O Diyos, kay Ikaw man ang akong kalauman. Busa nalipay ang akong kasing-kasing,
ug ang akong kalag nagmaya. Ang ako usab nga lawas, buhi nga masaligon. Kay dili nimo pasagdan ako didto sa kahiladman. Nimo tugot ka nga ang imong alagad madunot. Ampingi ako, O Dios, kay ikaw man ang akong kalauman. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Ang mga babayi midali pagbiya sa lubnganan nga nangahadlok apan nangalipay ug nagdagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Unya sa kalit misugat si Jesus kadila og miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Miduol sila kaniya og mihikap sa iyang mga tiil og misimba kaniya. Si Jesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok. Adtua ang akong mga igsuon ug paadtua sila sa Galilea ug didto makita nila ako. Samtang nanlakaw ang mga babayi, pipila sa mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan na mauli sa syudad ug gisuginlan nila ang kadagkuan sa mga pari sa tanan nga nahitabo. Unya ang mga kadagkuan sa mga pari nakigtagbo sa mga punuan sa mga Hudiyo aron paglaraw sa ilang buhaton. Og ang mga sundalo gisubornohan nila og daghang kwarta og giingnan, ipanukilo ninyo nga sa pagkagabii ang iyang mga tinun-an miadto sa lubnganan og gikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo. Og kung kini mahibaw-an sa gobernador, kami na'y mag-igo pagsulti kaniya ug wala na kamoy angay kabalak-an. Gidawat sa mga gwardya ang kwarta ug ilang gituman ang gisugo kanila. Hangtod gayud karon mao kini ang taho nga gipakaylap sa mga Hudiyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si Jesus mianhi ug nagpakatao siya didto sa kaliwat sa mga Hudiyo. Nganuman tungod kay ang mga Hudiyo maoy gipili sa Ginoo nga iyang katawhan. Pero ang mga Hudiyo maoy mipatay niya. Unsay gigamit sa mga Hudiyo pagpatay ni Jesus? Ang bakak. Si Jesus naingon, ako ang kamatuoran. Ang gigamit sa mga Hudiyo ang bakak. Nga haron yun mo ipikto ang bakak, gigamitan nila kwarta. So kaning kwarta
ang iyag yung ligon kay gahom ani kusog kay ning kwarta mo suporta og bakak saman tuo mo tanawan ng mga tao nga naghigugmag yung kwarta mamakak gina tanang na ako yung mga mangumpisal na ko nga sige kong pamakak pa der nganon sige magkagpamakak di man ko kalikay ngano man negosyante man ko nako ngano man dahil mutugan lang kas tinuod anang imong negosyo ni sa di masata makaginansya dako-dako pa der mahinomdom ko sa ako sang inahan bambot na nalangit baka tong mama na ako matay naman to may she rest in peace karon ra batong pizza 26 ang iyang death anniversary karong buwan na maninda may des tabuan gikan ko mis bukid ko nga kanarang magbuta ibutang-butang ra ng karsada niya ako kay maggusto man ko ako una mahalin gid dayon tanan kay perting inita niya si mama kay iya mang pataguan ang kanang mga gabi o kanang kalbasa iyang pataguan diri sa kong luyo niya akong salipdan niya moingon des mama suki tiwasan ni ninyo kay tiwasono na ni tiwasono nga di pay dagha sa kong luyo pila man na kanina ko alam ni city lang ni city ana baron or G's lang ni siya, ay, 3 lang na siya. Uy, sus, maalkansi na gyud ko sa puhunan. Siguro na sa may puhunan na mas bukid nga. Mura man itong gitanong dito. Ano, naghisgot naman puhunan akong mama. Pero iya ditong teknik aron mahalin ba? Mahalin. Mamakak yun. Basta ka ng kwarta na gani atong higugmaon, mahimo gitang bakakon. Nya, o gusto sa tang mamakak, gamiti ginag kwarta. Kaya kung di na mo gamitag kwarta, mahibaw-an yung kamatuoran. Kanang mamakaka, nya di mo gamitag kwarta, mahibaw-an yung tinuod. Lagi. Panalitan kanang imong naong, nga brown, nya imo nang papution. Gamiti ginag kwarta, mintinon man na nimo, kaya di ka kamintin, mubalik man as tinuod. Kanang imong buhok, imo nang koloran, mamakak man ka na. Kinagamiti ginagkwarta kay kung di na mo gamitag kwarta mausap ng colors punuan mahibaw ang ginang kamatuoran gamiti yung kwarta di ba amo na gihimos mga Hudiyo gigamita nila kwarta para mamakak si Judas o mo traidor ni Kristo sa dihang musulti nas tinuod si Judas kay naguol in town siya nga gihukmag kamatayon si Kristo gilabay ni Judas ang kwarta ngadto sa mga Hudiyo sa diha bang ni angko na si Judas sa kamatuoran iyang gilabay ang kwarta kay ang kamatuoran wa magkinahanglag kwarta ay kanabe lingi ana imong tupad ina sa man karon nagkinahanglan kag kwarta kinahanglan ganing kwarta pasabot wa na magpuyo sa kamatuoran pareha gud nang ako gining balik-balikon para di mo kalimot ningon ko ninyo basta mo ingon na ganing doktor nga dialysis na lang maoy makapaprolong sa kong kinabuhi or kanang chemotherapy mao na lang nay makapaprolong sa kong kinabuhi or kanang pagputol sa kong tiil mao nay makapapugong sa kong kinabuhi ayaw na lang ngano man ang kamatuoran di ay patyono na gyud ko nya death is truth mana in our existence sa atong pagpuyuan ning kalibutan na kabahin man ang kamatayon nganong mo gasto mangyud kog kwarta para lang i-deny ang kamatayon na mamatay man gyud ta maghasol-hasol ang gyud ko ninyo nya mag-assign din sila sa Brad Loloy kisay mo angkon sa dialysis aning buwana maingon dayon si Sister Faye Barino ako'y angkon balik 5 kabuan nya human maingon dayon gastuha sa ning pader ug di pa lang gini pari ug di pa lang gini mo hinungdan nga nakatukod ta ani kapoy baya og gasto kapuyon kay
ana nya maghasol lang yun ko nya maabot na sa dang higayon ngayon sa sunod buwan imo ni Brad Luloy ha ana ikaw kafe sunod sa kang buwan ug makaabot pa ni Spader basta kapuya yang kamatuoran di ay padung na jud kos kamatayon nganong lisod-lisoron pa man ang kinabuhi ayaw na ng therapy ayaw na ng mga kuang-kuan dia kana kung gideclare sa doktor nga wa na gipaglaom pero ingon ang doktor ikimo ni natong ingon ani kadugayona maulian ba yan ni Spader kay 80 pa may edad ani pero galisod na sa gugmarogod bawog na kay glawas na amo ingon sa ko ayaw na lang magunsa magmaulian aron magkumong-kumong lang yapon ko ay nagpariha ko kalagsik ni Monsignor Sin Iriarte na perting kusuga mula ka lagsik pa kayo kana atiman nun tana kay lagsik pa man pero perti na sad gasungkod na sad ko ay na lang ang kamatuoran nga mag-adang gitag kawagtang aning kalibutana doon na di panahon nga di natakabati aning magsigig rosaryo din hikada kadlaon naglanog-lanog pa mo na aron ilang tingog ikakadlaon pero moabot yung panahon na magsigi na lang tagduaw sa haya ana o niya lain na ang magrosaryo tinood bitaw na adede na tinood kadaghan na diring mga mananabtan nga gipanabtan sa lain ay nanabtan kanisang akong sigig pamaligyag slat maabot yung panahon nga di na jud ko kabaligya pero mayon tag mahalin o sa kurot o na tama pidok ana hangyo lang na natos Ginoo panalitan ing kay ikaw pa der sige man kag baligyag slats makak day ka na makak day ka nagkinahanglan man kag kwarta unsa man na sakto na pagkagamit o sayo kana sayop na siya kay ang kwarta basta imo na nang gamiton para sa imong kaugalingon mamakakyog ka pero kung ang kwarta gamiton nimo para sa kaayuhan sa katilingban kamatuoran ang iyang ipakita ana nigingon nato mutukod tag kumbinto makita gina ninyong kumbinto pero mingon ko para sa akong panginahanglan maglisod na mo kakita basta musod sa akong bulsa maglisod na mong kakita pero ngayon kumbinto atong ipaayo ning atong ipalit na to aning yutaa pila ka square meters kanay ko natong gibuhat din matris man na ninyo itabang na to aning parokyaha itabang na to aning maong community makita man na pero para na ganis kaugalingon pagdipinsa pagprotektar sa tong kaugalingon kasagaran ang bakak mo iyang isulti ang isulti ba sa kwarta bakak pananglitan ang bana gusto niyang magtagbaw siyang kaugalingon gamitan niya kwarta asa man niya ihatag ang kwarta sa iyang asawa di makatagbaw din na dugay naman siyang giluod na adto na niya ihatag atong mga DC na ang iyang buhaton mo check in din na siya hotel niya contact dayon na cellphone come to this room ana mo sanay buhaton namo usahay kana kun kwarta na niya para na sa among kaugalingon abisag kamo din ana man bila ra may pagadto ako isip pare ang sagot tayo dagana ninyo kanang kolekta putin daghana na ini ka Domingo gahapon ulikta na sadta ka unsay dagana ninyo mo check in kung 5-star hotel nya tulo ka adlaw kay nag day off nya kada adlaw lain-lain nga DC akong bayran kay bawo dayo mo nya igabot na ko diri matug dayon ko di ko patugaw ngano man gikapoy kay gikan sa day off nganong mo day off man kay kapoy kaayo ang pagmisa haron makarelax nya pag uli natog lang yapon kay gikapoy gikas day off yun hanggang ng tulo ka DC nya ako hapit tabi ako ma 60 di ka ni magkabali-bali akong hawak pero mahimo na basta na ay kwarta
makapamakak kita. Mao na ang mga santos sama ni karong santosono nato Bishop Chupilo Kamomot, di jud ko motuo nga wa to siya kwarta, pero pagkamatay niya sige sila't pangita og kwarta ni Bishop, wa gyud kwartang nahibilin. Hasta pang iya mga igsusulob nga sutana gisiun. Kaya hasta gani ang iyang singsing ibaligya, ingon ana kapobre si Bishop, dili oy. Bisag ari lang ta sa nya sikat ba to siya nga pagka-obispo, may muwali niya, daghan kay mangita niya, daghan gito mo request niya misa, nya inigmisa anang obispo. Layo raman kining amo daw. Inigmisa sa obispo ba? Oy kaning amo times 3, times 4, times 5, times 10 pagani. Mo'y dawaton sa obispo sa kamisa. Ang misa sa obispo sa amo na po na nakamisa usara na sila. Nga naman, bisag ka mo, misahan mo obispo. Pila may inyong ihatag be? Oh. Niya padersyano mo yung ato. Wow. Kwintahon ra ninyo ang gasolina. Mora na, kwintahon na, igo na na. Pila man? 2,500 dako na kaya na padersyano mo na. Pero ang mumisa Bishop Ruben, Bishop Medipil, labi na Archbishop Palma, magkabuang kag kwinta, magsige kag search, tagpila man diha, tagpila man diha. Nga naman, doon na may authority. Nya Bishop Chupilo Kamomot pinangita sa mga tao sa iyang panahon, way kwartang nahibilin. Kay ato din nahibawan nga si Bishop siging lakaw kay ang kamatuoran sa kinabuhi sa usa ka pari o usa ka alagad sa Ginoo mao ang pag-atiman sa iyang mga karnero labi na gyud sa mga nanginahanglan. Ug mao nay gi testigos sa mga apostoles diri sa unang pagbasa, si Kristo nagsigig lakaw atiman sa mga tao apan gibudhian siya mismo sa iyang giatiman. Apan wa magpabilin dito, nabanhaw og matod pa nila mikaon mi og miinom kauban niya og makatistigos mi nga siya buhi. Mao sa nakaron atong gipropose si Bishop Chupilo Kamomot nga mahimo siyang santo kay sayod ta nga buhi kanunay siya, wa siya mapatay sa kwarta. Siya mo patay. Kwarta may hinungdan nga nung namatay siya. Kinsa man day nagpalit atong sakyanan. Iba kwarta. No, sakay siya siyang sakyanan. Nabangga mang sakyanan. Patay si Bishop. Naglakaw pa lang to. Masig dito mabanggaan. Puti sang layo akar-kar og lakaw. Una na may kwarta kapalit magsakyanan sakay. Patay na yun. Di ba? Muna, og naay kwarta, mamakak na na. Nga naman, nindot kog sakyanan, secured na ko ani. Mamunday na ihatag sa kwarta. Ninduta ko rin mong sakyanan. Tagpila man brand new na, 6 million na. Ninduta ni sakyan. Mura manigdili mo untol. Ka na, nindot kayo. Bangga bitag 10-wheeler. Ang iyang speed, 120. Muila ka nagtag 6 million. Bungkag ka. Kaning ako arang-arang ano man private plane. Private plane chopper. Pagsakay ko Kobe Bryant tulilig bitaw da. Patay Kobe Bryant private plane, master pa kay nga pilot, sakay anhing JC Robredo. Dive dias Masbate, patay nga po. Aligre pa kayo sila si Kuan, anhing President Magsaysay, sakay eroplano gikan Cebu, enjoy kayo, dihara ni kuhunong sa Mount Manunggal. So kining kwarta mamakak ni, money cannot give security. Unsa may security nga ikahatag, ang maghatag na tog security, ang kamatuuran. Muna mo'y Kristo ang kamatuuran, mo'y maghatag ninyo kagawasan.
Sulay ragod ka nang mamakaka nya gamit kag kwarta subornuhan nimo imong anak ay sultis imong mama ha na gikan ko sugalan pila may imong ihatag pa 20 ay gatos kay dali ra na mahurot computer tagaan sige 200 akan ni ay sulti ha abote kat din man as papa ninyo dong nilakaw diri uha mo diharagin na ito dahil sugal dito kipat-kipatas mata ba nagitagaan naman takong ba mao sa na ang mga sundalo nakakita sa nahitabo nanguro gani sila sa kalisang pagkaabli sa lubnganan pero karon sige sila pamakak nya reliable biya sila kay sila may nagwardya dito ug hangtod karon ni ani ang duwa sa bakak kini lang atong hustisya sa atong katilingban kating binakakay kana lang mga abortion ron na pila to year 2021 73 million ang gi-abort unsa may pasabot anang abortion mugasto kag kwarta para patyon ang bata sud sa imong tiyan aron dili mahibaw-an aron dili maghatag og future problem na makak na ka nawa kay anak pero ang tinuod naa kay anak gipatay lang nimo mo nang adunay nangumpisal nako karong atong Holy Week na 14 niyang hilak 72 years old na siya nag-abort siya 16 years old pa siya kay haron di mahibaw-an sa iyang ginikanan pero 72 years old na siya gitorture pa siya sa maong bakak daghan kaya na ipang torture kami sang mga pare makahimo magin mig pamakak pwede mami mag-uyab-uyab ako pwede gyud kayo sus pwede hagyod pero inikwenta nako tayo sayang nga mo kwenta ko ba adto ko hotel kaning babaeng nakagusto nako akong ingnon adto lang takita dito kinsa may makasakop di ba sus magunahon na man ko pastilag maglinog anya malusno ba anya wa jud ko'y sinina naa pa gid sa ibabaw inig ukab sa bako hala inig ana hala si kuan kinsa man ko ay si sister ay sus masakpan man na no onya moingon dayon da masanang media inig kuan nang media kanang inig rescue na ang mga nalusnuan ang mga building na man ng media gasunod man na front page dayon pari sa San Vicente sigig baligyag slat gigamit Ginoo ko mas may pag-ari ko mamatay sa akong kwarto ari ko diri malusnuan kaysa adto ko malusnuan dito ma-imagine ninyo no di kaya or masunog ba yung magkaratol-ratol man mudagan ang pare ga brief astang uwawa ka ako mo sa kanang sunog malikayan din mo na akong ihadlok sa akong kaugalingon isa ayaw na lang dito na lang kas bukid kana bang payag kamo raman dito sige ko gunahon sa akong pangidaron ba pastilan inighibon ako na atakihon ba di magkabuang gitong pangitag ko masakpan lang yapon lisod kay mo gasto ta nya gaunahon na sa ko pastilano ang ako ditong igasto anang akong adtuan gikan in taos kolekta ang nigasto kog dako para magpakasala nga ang kwarta nga akong gigamit isip pare gikan sa mga tao nga nagtuog Ginoo di ba do na day kuroy kwartang ako wow kolekta na tanan mo na ibalik ra sad na sa simbahan hapyod lang sa mata hilak-hilak ginagmay wala di na gideta pwede mo tilaw Lord ang Ginoo inig-abot lang ni mo sa langit di ay daghang anghel diri
diri pag-enjoy this langit kana kon malangit ka. Muna, let us be careful about money. Gamito na to ang kwarta para sa pag-alagad sa katilingban. Mahimo sa na siyang powerful tool aron mugawas ang kamatuoran. Pero gamito na nato ang kwarta para sa atong kaugalingon. Mahimo na siyang powerful instrument para sa bakak. Gilingian na imong tupad. Inaganahan pa kang mamakak. Ganahan pa kang mamakak. Gastuhig kwarta. Sige, manindog na ta. Mga igsuon, atong ipadangat ngadto sa Ginoo ang atong mga panginahanglan, sayod kita nga siya kanunay nahigugma kanato. Busa moingon kita, madaugong Dios, panalangini kami. Madaugong Dios, panalangini kami. Nga ang simbahan mabag-o diha sa nabanhawng Kristo ug dadon niya ang mensahe sa paglaom ug gugma ngadto sa tibuok kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Madaugong Dios, panalangini kami. Nga ang mga opisyal sa gobyerno dili mahadlo ka magpuyo sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Madaugong Dios, panalangini kami. Nga ang kalinaw sa nabanhawng Ginoo magpuyo diha sa atong mga kasing-kasing o sa atong mga kabalayan ug sa ingon mapakaylap kini ngadto sa tibuok kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Madaugong Dios, panalangini kami. Nga kita isip katilingban mo paambit sa malipayong balita sa kabanhawan ngadto kanila nga atong mahimamat adlaw tanan, magampo kita sa Ginoo. Madaugong Dios, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Madaugong Dios, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Madaugong Dios, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Madaugong Dios, panalangini kami. Nga ang mga matuuhong na naguna kanato tapos mamatay uban kang Kristo, mopaambit unta sa iyang himaya, magampo kita sa Ginoo. Madaugong Dios, panalangini kami. Dios among amahan, ikaw ang naghatag sa tanang butang ilabi na sa pagkabanhaw ug sa kalipay. Dawata kining among pagampo nga gituboy diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon kining mga gasa sa imong katawhan, makakabot unta sa kabulahanan nga walay katapusan, kaming gibag-o sa bunyag diha sa pag-ila sa imong ngalan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanini. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matan. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga malipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining adlaw nga mahimayaon kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay gilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay,
labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanin. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete.
Ginoo di ako angay makalawat kanimo, aban ipamulong lamang ug maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Muli pangunta dinhi kanamo o Ginoo ang grasya sa sakramento niining Pasko sa pagkabanhaw aron himuon nimong takos sa imong mga hatag kami nga imong gipasulod sa dalan sa kaluwasan nga tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gahom nga Dios nun. Niya ato raning mapatunhay kundi kita musalig sa kwarta. Niya kung musalig ta sa kwarta kasagaran mahimo gitang bakakon. Mga salamat sa misalig sa Ginoo ug mipaambit sa ilang kwarta nga hinato. Pinaagis pagpalit og mga slots. Ang atong update sa atong mga slots mao kini ang SBF DAG. Ang atong halin as of yesterday niabot nag 13,591 ka slots. Atong pakpakan ang namalit ni salamat. Anaapay 62,409 ka slots nga available at 500 per slot. Ang atos ang special slots nga GPHJ para sa atong pista. Ang atong halin as of yesterday niabot na sa 13,377 ka slots. Ato sa gyapong pakpakan ang namalit niini. Thank you. Niya anaapay 31,623 ka slots nga tag 100 per slot.
nagkutob ni sa April 29 ang atong pagbaligya. Ambot malahos lang tingalig April 30. Basta buwan ra ni sa Abril, may tag mahurot inyong paminaw, mahurot ni. Hurot niya 100 rago na per slot, pwede ganig mamalit na magsugod ron. Karong Huwebes magsugod na ta sa atong Herikada, kaning 7 ka adlaw nga pag motorkada. Akong usbon ang Herikada or Herikanhon nga motorkada gibase ni didto sa Jericho, katong syudad nga gibuntog sa mga Israelita pagsud nila sa Promised Land. Giunsa nila pagbuntog, galibot-libot sila sulod 7 ka adlaw nga nagprosesyon sila. Pag ikapitong adlaw nalusno ang parel sa kaning syudad o nangamatay mga sundao, nabuntog nila sa tumang kasayon. Muna ang ato sang pagtuyok-tuyok 7 ka adlaw before ta mohimo sa atong first day sa nobina karong Pitsa 20 atong gilauman nga makabuntog sa ni sa gahom sa dautan. Aron inigsugod nato sa atong novena masses sa Pitsa 20 sa Abril, limpyo na. So muna hangyoon ta mo nga moapil ni ining maong Herikada. Unsa maning orasa inighuman sa misa nato kada adlaw sa alas 6 nga misa. Magdalan tag sakyanan na may kondisyon o mga motor aron nga makatuyok ta nga luwas. Ay alam mo pagdaan ang mga kuan kay ba masakiton kay sakyanan kay mahabilin niya musdan or maproblema ta. Kana lang may kondisyon niya kada na siya gabi atong buhaton sud sa 7 ka adlaw niya. Anha nato gamiton ang atong kaning pagtuo, mutuo ta nga doon na epekto sa atong kinabuhi. So na kay mga special petitions sama sa pagbag-o sa imong kaugalingon, ihalad anang pagsigig apil aning atong Herikada niya. Sumpayan dayon sa siyam ka nobinaryo, inighumas pista porte na natong liwata ni San Vicente Ferrer, no? Daghan kay okasyon ba paglimpyo. Wa man sad mo ma-inspired. Kita-kita ta. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang luhod.